Hi guys. So, nami karon dani namalit ni og dani preparation for expected visitors for tomorrow's event. Tanawa kayo. Hi ma. Later guys, mabisi na dyan yan. Nilagyan namin hiwaon. Hi sate. See you guys later. Five four. Ako te. Nagkaroon doon kapuyang alawas ma. Watan lang natagay. Ah, sige. Yung mo pala itong tagpat-holder na Tug nagdana lang matagsapo. Para diretso na lang to di pa ako ang gato. Anong panahon na sa ako naman to? Nagpa-cashier na may. Asa na mo, day? Ben. Ayan, putol-putol na lang ka. What's up, hapit na yung mga manari. Nana skinit ba na? Nana skinit ba na?
gid mo po sa YouTube na. Ay, sinuna. Allah, makadaog ka tani. Kabaguan mo tani ro. Ay, meron dyan din yan. Sa site, ano sa MIND ay ba? Bago. Pwede na yun yung i-tekan ma'am, i-view sa among channel. Meron channel din yan. One. Nina Girls makes videos. Inspired team. Hey, yeah. That's the thing? Ano siya? Magpapod na lang tayo. Ha? Sige. Salamat, Day. Salamat po. Basta may... Kaya wala, ano yun, no? Ha? Ngayon? Kani? Hindi Wala na, labot. labot na. Dili na ano. Day, ako'y dati ng asa, Day. Ako'y dati ng asa ka, Day. Pag-up mo na, Day. Okay, Ram. Buntis, kabanong tayo ni. Kaya, pag-up ng unan. Okay ra, pag-hinay ng mga. Uy, pag-hinay ng dito. Student. Ibinin lang sa... Day, ikaw na may palit o patholder? Ikaw na lang may palit o patholder? Ano na lang ka? Di, ano na po dali arong di? Awas na. Ay, Wata ko na. ibinin na rin ko. Uy, ato sa ikaw ah. Ato. Ha? Oh, anira sabi ani. Okay guys, salamat kay guys. Anira. Salamat. Okay, bye. Huwag kalimutan sa pag-subscribe nyo guys. These videos inspired team. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind.